Ay, grabe naman na gender reveal na baka to siya. Welcome mo diri sa tuang tulumanon nga real talk nga chika kinasingkasing nga istorya. Walay char-char diri mao kini ang Kuan on One! Kani ang ato ang bisita karon kay kani silang duha amazing jud kay ni sila oy. Kung naay pay kalaban si Glock 9 kani ang makalaban pildi si Glock 9 gyud ani. Makaingon jud kog sila ang Glock 10. O kani silang duha very close to sa ako ang heart kay kablo ka very dear mo sila mga darling jud kay sila ba. Actually sila gyud ang maingon ni mga darlings of the crowd. Kay grabe gud kay ni sila kanang very sweet and ever since gyud nga nagkita mi ani tungod sa PBB pod kanang sa diri sa gawas sa bahay ni kuya kanang buutan still remain gyapon ang kabuutan aning duha. Wala na ilain ko natin kinakusgan nga kambal sa kapamilya George and Char! Ate, wala pa man din. Grabe, natawa ko. Grabe. So, mag-Ilonggo kami, ate, di ba? Mag-Ilonggo mo. Paghaisa mo sa tuong mga kuan, Ayan! Hello. Grabe. Actually, first time kami tanan ma-full Ilonggo. So, good luck sa inyo. Ariho, before pa lang mag-start ang show, ginhambala na kami nga hinayo na maghambal. Pero sa amon, kasi naikapid, time is gold. And so are we. English ko, ha? And so are we. So, try namon hinayon. Di ba? Hinay na to sa ilaha. Abi niyo, super mabilis na yun. Pas na to siya. Pero kani mao ni siya. Kamo sa Tagalog kasi, ang Tagalog ang sa Luzon, general na talagang language is Tagalog. Pero behind that Tagalogism, meron diyang mga ugat-ugat na mga Mendoreño, Batanggenyo, mga Pangasinenyo. Pangasinense pala. Basta lahat ng mga iba din ng mga language kasi 'di ba ang Pilipinas is ganang full of kuan tayo language dialects. Yes. Very good mga estudyante man ini. So kami pong mga Bisaya sa Visayas at Mindanao. Bisaya sa Mindanao, Bisaya na sila, kabulo na sila Bisaya. Pero behind that kuan nga mga Bisaya namo, naapo na sila yung mga Ilonggo, Chabacano, naapoy Waray-Waray, iba po ng Bisaya sa Cebu, iba ang Bisaya sa Davao. Kay siyempre nagkadaiya biyata. Kay siyempre mga bitag ulo. So kanis mo ni sila ang mga isa sa mga branches sa mga Bisaya ang Ilongga kami, kay tungod babae kami nga duwa. Pero ang mga Ilongga, napansin ko gid ang mga Bisaya kasi tamaan ka, grabe ka kusog, kaisog. Pero ang Ilonggo ay ano ko no hinay, mahinhin, malambing, kagdo ka tamis. Wow. Sweet. Sa isip ko, sweet tamis. Tamis gina maghambal ang mga Ilonggo. Nga namasag ka ng suko na sila subong. Dili gid sila masuko. Moana gid sila kanami mo gidong gabon gid. Papatsanay na ta. Akala nila, abi nila, ga-joke lang kami, mga akig. Kung nakatagalog, kung amigo, gapangakig na kulit ako ginatarong. Gaway na ta? Akig na ko. Lain mo lang suko na kay ka ng akig na kay kano pero kanang wala gyapon sila pakialam sa imuha baka mangtas pa rin taon ana. Mas may na lang mag-break sa text kaysa sa personal. Kay kung sa text pa murag motuo pa sila. Oo. Exclamation point ba? Akig ko. Pero karon kamusta naman ang ato ang pinakakusgan nga kambal sa atong kapamilya network? Kamusta man? Wow! Okay, gid. Actually, syempre, dalaga na kami. Lainay naman gamay. Kahit sa una, baby, gid kami. Pero as time goes by, nga, nagadalaga-dalaga na, kabalo na mag-adulting. Pero tandem pa rin. Salamat. Dili uso sa inyong kambal ang kanang mga tuldok no o kanang mga exclaim kanang point. Wala gyud do. Wala tama ba kay nganuman pag istorya sa kambal. Ang ili ko ka kung ganun. Diretso. So kanang kamon makaingon ba mo nga karon sa estados inyong kinabuhi
makaingon jud mo nga daghan na gyud mo naagian. Oo. Bilang usa ka kambal. Oo, damo. Nagkami nagyan. As in, bata. Worst kag best. Oo, Damo na. kami Damo man kami- kami natun-an kag damo gid. Pero kami ni Jaira, ang mas mayo lang sa amon duwa nga pagkakapid is kilala gid namo ang isa kag isa. So Wala mas compare. Wala gatuga compare. buligay lang kami. Uy, tinuod gyud na proud gyud na sila mag-igsuon kay nganuman. Wa jud ko kadungog nga kana sila nag-away. Wa ko kadungog kana nga naghiub sanay. Kay sa pila na kag sa 6 years sa magandang buhay, 7 years. Grabe gyud na sila ka supportive sa isa't usag-usag yun. Pero karon kani sa imong pagpaninaatay ka nang usa man mga office yung atuan ninyo. Kaya ra kay ka Ate Mela, ihiya kami sa iyo. Ako man na ulo magani ko kay mura ko kanang nagpe-festival sa Negros. Pero kani naa magitay topic. Kuwaon ako din sa kong lubot. Kay atong topic man diri mahitungod sa inyong mag-igsuon kay istoryang kaluha. Wow, Istoryang kambal, istoryang mag-igsuon. Wow. Ah. So, giingon man gud sa tanan nga kanang ang naay igsuon makabuang na ginang naigsuon, di ba? Kay pag nakaigsuon mo usahay kanang mortal enemy pud mo say mag-away mo kanang ana gud. Pero labi na gud siguro kung namoy kambal nga pareha na wag nang pagmata nimo. Pagmata nimo nakay salamin ba nga pagani mo. Pareha man tag mo. May ara moment nga nahadlok kami nakit-an ko sa Oo, espeho. Nalimta na mo, nakambal kami, nalimta na mo. Pag CR ko, nag-CR din siya. Dito sa CR, din sa Sa ABS. ABS. Diba may mirror da? Kulbaan kami, dungan kami, gwa. Oo, Singgit kami same duwa. action gid tanan-tanan. Pagwa sang open tapos nag-amo na buhok. Nagsinggit kami, hadlo kami. Abi ko daw pag Kaso hindi na kaya ni mama, apat kami. So kulbaan man kami kay kung pariho kami gitsura. Kaya abi naman hindi kayong pariho tsura. Uy, nabuang mingid mo ba? Malagot ko sa inyo ba? Pero, so, amazing jud kayo. Kanang amazing ba ang feeling nga naa kay kambal? Parehas pag yun og nawong. No? Dili gyud na siya mabaylo ba nga kwan. So, una-una di ay sa inyong pagbata pa lang ninyo tong subong na baby pa kaayo ay mo. Isa lang to nabuntis sa imo ama. Isa lang ang heartbeat. Ikuan sa inyo, ikuan sa mo. Wala kabalo si mama kag si papa ko nga kapid ang tiyan ni mama. Kay pero nga ray dako ba? Kadako pero hindi amo na kadako kay gamay-gamay kami bilado ka sakto lang kami nga. Ganito lang kami daw. Kagamaliit. Gamay-gamay. Super gamay-gamay. Tapos gahag kami sa loob sang tiyan sang ako nanay. Sabi nila, isa lang ka heartbeat. So, Beat. isa lang yung napangalan. Tingala mo, Ate Mela, naminami ngalan niya, George Martin. Akin, Jaira May, yung pangalan ko. Namin man. Yung May ko, M-A-Y, hindi ko man birthday May. Sana M-A-E man lang. So, parang on the spot yung pangalan ko, si George siya na planuhan. Kaya wala sila kabalo nga duwa ka bata sa loob sang tiyan. Kadto sa 8 months kami nagwa, di ba? Mas delikado kung 8 months. Compare sa Dapat 7 7 months ka or 9 months. Kung Kung twins tubo ka. ko ng organs. Yes. Kaysa 7 months magol ka na medyo mupahuway o ka ng tubo ang kanang mga lungs, mga liver. Ana, sa 8 months mo tubo na po na siya. Pero nabuhi mong duhan Kag mo. Normal delivery. Kag mga 3 or 4 nga hospital nag-decline bago nagkadto sa Minakamin nga hospital. Kaya hindi sila mag-accept sa amo na nga case. Kay hadlock sila. Kay basi si mama ko no, mapatay ang mga bata hindi mag-survive. So nahadlock sila. Oo, hadlok yun. Uy, so, kani siya kay, kana sa dito sa pagkabuntis, kaya na-amaze jud ko ba? Hug Hug kami. Oo, di ba? Usually, ang twins, Wala yun na baliktaran. balaan yun. Wala na balaan. Isa lang heartbeat ang mabatian. Oo, ang normal na twins daan, ang ulo sa baba, ang ano bala baliktaran. Amo na hug kami duwa. Ay, so sa sulod pa lang yun Yes, kami. Palangga yun ninyo. Ang, dili man yun ibig sabihin nga usa lang ka heartbeat. Ang heartbeat ninyo Nagtabunan. Nag-sync ang duwa ka heartbeat. So dito lang nabalaan tong paggawas ka ninyo. Hindi, pagwa sa isa ka bata. Hala, may isa pa. Oo. Amugin ang reaction ng Nag-slide lang doktor. daw ako. Nag-slide lang Ako siya. daw easy nga iba batao, no? Oo. Kaya nag-slide lang, kuya. So ikaw pinagkamanghuran. Oo. Kay muna yung una ni gawas, Oo. muna ka magwangan. Oo. Kasi siyempre, kani mo ko tanong sa nato bago na to idiretsuan ko ana ato ang istorya ha. Si kuan mo kani si George, mo ni si George, mo ni si Jai. Kay o sige ang timailan gani nga kay ako pagkahuna-huna magod kanan diri na nagadagan nga istorya rumor sa ABS-CBN nga si George iyahang usag gyud ka tinuod ha. Si George ang iyang alom nasa Jo. Yes! Tama, oo. gitna. Takto. Tapos si Jai iyang alom na Sa asabay mata. ay. Jai ay George Jo. Para hapos, Oo. maintindihan. Amo na siya. Oo.
Tapos nag-girl, pinatubuan kami alom. Nakibot kami. Nakibot ko sa una, isa lang alam ko, nagduwa. Siya nakibot Isa siya, lang isang ang alam alam niya, ko, nagduwa. nagduwa. Para hindi na magtalang mga tao. Ako na, naduwa na nga akong pananaw karon eh. Naduwa na ko pananaw sa sobrang kapaspas may story eh. Pero, hala, ganang special gud ay mo. Grabe gid mo ka special nga, grabe gid mo ka bili. Murag ka na makaingon gid inyong mama ba nga bili luhon jud ni kay ngano man. Na giana agud mo sa sulod sa tiyan Oo. ning gawas nga very smooth normal delivery og healthy sa 8 months. Tapos 1 week lang kami gin-incubator, sulod sang ano, kay para lang bala maging stronger lang ang ano, sa mga 1 week lang. Ing ani ka gamay. Kagamay-gamay. Ate, ganito, oh. Yan. Duwa, si mama ko nagpapatiti sa amon, bala, duwa. Kay sa Bisaya mangod ang titi kay Totoy. Sa Tagalog okay na lang. So do bala ni Oh, wala sa ko na budlayan. Hello! As in, super gamay daw kami. Kaya gamay talaga kami. Hindi tsaka wala gyud nagdako misag isa sa inyo ha sabay gyud inyong lawas Oo. nganing hantod karon oh. Kaya actually, Ate Mary, same food intake kami pag updanay. Kung mag-uulay kami, pareho kami pagkaon. Like kung isa ka spoon ka rice, isa man ka spoon Spoon ka iya. As in, kung updanay. Para mo dapat i-Guinness Book World of Records. Kay nga nung ang sobra di ba? Usahay magud na may mga kambal nga di gyud parihas. Na di kambal nga kanang dili gyud nga na mastorya. Hantod karon yung isang kambal taba na, yung isang kambal kamo kay sobra ka identical gyud ba? Pero kisa, gina, iba-iba namon. Para lang example, subong mas light iya buhok, mas dark naman pa dark man sa kuno dayon. Buwas na pa dark man ko buhok para pareho liwat. Pero grabe gid proud jud kay ko ba nga naagi tay kambal nga para sa mga judge at siya nga kanang kung kakaiba ilang talent, very natural. Mao na akong very proud jud kay nag iba gid si Direk Loren mo pili. Si Direk Loren tayo nakahampal, nakakita sa amon. Pero ate, ikaw may utod ka man. May utod pug ko pero kani siya wa gyud ni siya gigawa sa kuan sa show business. Hello! Curious ko, ate Mary. Story kami, B. Kani siya di gyud ni siya pwede igawas. Ay, ito nga. Oo nga na ko'y utod niya. Kani siya kuan gyud ni kani kambal gyud ni siya. Oh my God! Kung kamo di ba kamo si una gawa si George. George normal delivery pag ana si Jayda yun kani gyud kay kanang sabay gyud mi. Ala, so may ara kakapid? Normal delivery sabay unya kabalo ka identical. Kay ka? May upod, may kapid. As in, lalaki or babae? Murag ingon siya pero kanang na kuan naman gud siya na flash. Na flash na siya. Ambot lang kung unsa ba mo kay mao magito ang normal na ginahimo gid sa mga kuan. Kay ang kambal ko gid giingnan magud akong mama nga ayaw og kaon. Ito nabuntis sa to mga anak sa Nagwa na gid saya. nagawa siya. Baby na Oo. sa baby. So kani igiinan si mama gihambalan si mama sa doktor nga ayaw kaon ha. So si mama sige pero pagka anak masakit man kaayo. So ning kaon si mama kay para mawala ang kasakit na mauto pag iri man sa ko pag utong ba dito sa Isa lang ka bilog. sa isa ka buslot man ni gawas kong kambal. Namusun ka. Sa lubot ning gawas akong kambal. Ano siya sa buli? Motor, sabay mi nakita mi sa outside world. Mga mo, identical jud kayo kay mura man tubol man. Happy ko totoo na may kapid. Mao ganing dili pwede igawas. Kaya nga naman, masuko ang mga netizen nga nung. Mama mo, saging bata kami tumpay-upod na tubol. Sabi, siling sa akong mama ba nga, kanang naabi kay kambal ko, hala, nadagi kambal ma, oo. Kagiinan ko sa doktor nga, di ko makaon, ning kaon man jud ko, na paggawas ning gawas daon tubol, kahit kayo, yun, ano? Motong, nagdesisyon ang doktor nga i-flash na lang siya. Abi ko namang ate. Habay ko pa kanina kay ate. Ano to? Bless si ate Mary, may kambal. Akala ko fraternal ko, no? Identical. Kaya ano si Mama kanawong gyud na ako sa labi nang masuko sa sako ah. Sa kanawong gyud ni mo imong kambal ba? Manong isa tong kambal. Pero sorry wala to. Bika na binuang na to pero mura na pagkatinuod mo to kay naka mo gyud nang pag mga anak di jud ka pwede mo kaon. Ingnan jud sa doktor. Nagkain sa dako to bol. Ako mura ka para sa mura nga nga side. Teka lang din. Pero kamo amazing jud kay mo mag-igsuon kay tanawa ha ning ani na kanang gigawas mo sa Ginoo. Ang Ginoo ginagkuan sa inyo ha. Nag-decide sa inyo nga mabuhi gud mo kay 8 months di ba ayan siya basta-basta nga. Oh, medyo delikado. Usually, isa lang gidan gabuhi eh. Dili Lang medyo ways, no? delikado Gado yun. gyud, delikado. Ang mabuhi pa ang 7 months, dili ang 8 months. months. Oo. Tapos kambal pa.
Kag nag-slide lang man siya, hapos lang kami kuno bunahon. Compare sa amon utod nga duwa ka bilog, mas hapos kami nga duwa. Grabe ko kayo mo kakuan gud ay swerte gyud kay mamama niyo sa inyo ha. Grabe, kagamay-gamay, Mama namon. Pero gamay para sa inyo ha. Sang gamay siya, pero subong nagdako-dako na ikigtigulang na siya. Pero naikaliwat Gamit. gyud mo Mas ma. oo, niwang-niwang. Niwang Pagit man. siya ya, do, pareho lang yata sa amon, mas Awa. gamay pa, no? Gakasalaan siya nga dumanang namon. Pero stronger siya. So, Stronger na siya. Pero imo ang side ba sa imong father o sa inyong mother naagi mga kambal nga mga Well, actually, may ara man, pero layo-layo. Like Nakibot- third, ano na yata, parang third generation. Super layo, gadya, nakibot sila na twins sa amon. Hambal, ginapapag ako, gina-joke siya, pero may makaong ka na ako ng saging nga kapid para magduwa ang kapid mo. Pero, Hindi, wala nakibot kibot gid sila. sila. Murag dili man na tinuod. Di man tinuod ka na mga kapid-kapid nga ka na mukha ka na saging Saging nga nga kapid kapid. mo. Pero siguro di gid na sa ingon nga kailangan namin kaliwat blessing gid mo sa Ginoo. Kay tan-awa karon isa mo sa mga source sa happiness sa inyong pamilya. Pinangga jud kayo mo sa inyong pamilya. Kita jud kay nako ilabi na ang tibuok pamilya nyo kay makita man ako sa inyong mga stories, inyong mga posts nga kanang grabe gud kamo gid ang darling of the family gud kaayo. Super ano mga palangga ginamon pamilya namin. Kag himuon in. namon tanan para sa ila. Kay nga naman nakita man pud ninyo sa ilaha nga pinangga pud kayo mo nila. Yeah! Tama, kagit ate, hindi ko alam, nakakaiyak. Di gali, Uy, pero silang dono kay very grateful ba itong duwa? Itong dalawa, very appreciative and very grateful kay silang duwa. Pero kamo bang duha na ba mo yung mga ginatawag nga rivalry? Hindi, amo nang mayo gid sa amon Thank ha. you, Lord, ha? Thank you kay Lord. Kitungod nga, kabalo kami daan, nga i-compare gid kami, ha? Ano bala, if kiss, may mga gabuli sa imo, hambalan nga, hindi, mas gwapa, gini siya, mas agad, gini siya. Ginaamo-amo Pero na. kami bala, may lang bungol kami, gula kami pamati. Kag akab mo kami tamaan kakakilala namon ang isa kag isa. Kung mas kusog ka diri, Ikaw mas na da. mayo ka diri, ikaw da. Diri ko sa ano kay mas amo ko ni, mas kabalo na kami magtansya sa mga Wala amo kami nga bagay. compare. Wala gyud ko kampugar. Ang pinaka-amazing sa inyo, kinsay nagdisiplina sa inyo ha. Nga moabot mo sa ingana nga batasan kay dili na basta-basta ha. Bata pa lang mo makita na gyud ninyo nga kanang pag ana pa lang ninyo o ihatag ani isa, ihatag pud ani isa. Lisod ba sa mag-igsuon man gani nga magdisiplina ako kay Ma'am C naman jud ko di ba? Magdisiplina ko ani isa, iba po ang disiplina na ko ani Oo. isa. So, kiunsa mo pagdisiplina sa imong mama o nganong ni abot jud mo nga buutan mo nga pagkabata. Giun Bato-batopik. As in, nakadako kid bulig, ha? Ang bato-batopik dako For bulig. example, may gusto kaming, sige, bato-batopik. Hindi na Bato-bato- kayo mag-away. Hindi na kami. Bato-batopik na lang. Kasi gitudlo na si mama sa inyo ha. ang mama ko compare na ano na lang kayo, gin-train siya, na color pink siya, gin-train ko na color blue. Tapos, dalawa ginaihatag sa amon. Tapos, para kung example, may manamian kami, isa kabagay. O sino mauna, bato-batopik, ang nakabulig So, din bata sa amon. pa lang kami. Whole life namon. Bisa sa subong, isa mo, sa stylist, ano ba yun mo da? Bato-bato- Hala, mas gusto ko ni pareho Okay, kami, bato-batopik. Tapos irespeto na ninyo Oo, kung sa wala una. na. Kasi kasi swerte-swerte na Yan lang. yung role namin. After Promise. bato-batopik, swerte mo na yan eh. Kung sino pirdi kayo. So, dili wala jud mo ning abot nga kana nag-attitude ang isa na nasuko ang isa. Kay siguro ang mama nimo maayo siya mag-mindset sa inyo ha. Ang mama naman, grabe. Pero wala kami bulaga share. Sa mga bayo namon, amo nang role namon ni Jaira, wala gid kami nag-share. Kung maghulam ka sa akon bayo, Parang utang Ang mo na. mga- May utang ka sa ako na. Promise. Sa lahat ng bagay, gid kami click. Pero sa bayo, Bayo. hindi kami mag-share ya. Ang manghod naman, mahulam tanan. ang Pwede. banghod, i-share namon tanan sa manghod namon. Pero kami Amo duwa, wala. Kay pareho na taga ni tsura, mo naman na ipatabayo. Diba? Kay kakasalaan, bala kami siya ako. Pero giistoryahan ninyo na. Oo, sang since bata, wala Pero kami kung ga-share. mag-taping, kung kailangan niya sa bayo ko, okay lang, go lang. Pero kung sa mga rampa naman isa-isa, hindi mo pag-gawin bayo ko. Kung may date, hindi pwede. Hindi mo picturean ni ha? Hindi pwede. Pero tong bata mo kay parehas mo magbayo sa imong ama kay Lainay lang color. Oo. Lainay So color. siya, nagdako siya, namiyan siya pink, nagdako ko, namiyan ko blue, kaya ginapasok-sok sa akin. Halin sang bata ko, blue, Blue, tanan. pink, pink, pink. Sa kanya, pink tanan. Sumayo. Makaingon jud siguro ko tama ba ni akong paghuna-huna nga imong inyong mama hands-on jud kaayo sa inyo. So, grabe. Habang gaubrag, hands-on siya gyapon. Kaya sa magtulog kami na iya, may mga peklat kami, bagbugtaw na, may mga bulong na Oo, naiya. yun, grabe. As in, hindi ya gusto, may mga peklat kami. Kay Abby, abla sa una, Miss Universe. Tika may gamay kami. Uluya, oy. Abi, mataas pang amon height. Uluya. Abi niya, hala, dumod. Ang legs namon, kuno ka namin, ginamo sa masahe, magtulog kami. Tapos, nagamay sa gamay. tudlo, sa nga ma-elevate sang tiil mo, big bago ka magtulog, 10 to 20 minutes, para wala ka barikos. Grabe, mama ko, as in, kay puti-puti man. Nami, alaga, gid siya sa amon panit.
tuod gid na kay nganuman makiingon jud ko gwapo kay kani si Diyos at siya gwapo kay lawas wa jud kay makita nga mga tatsa o gwapo kay legs kay pinaana gud kay candle legs kay Ti wala na kami kapuli at ipiklat na. so na ako ano na ayo na day ilang piklat no kay butulog pa lang sila Si ginawa. mama. Grabe, Wala mama na. ko, promise. Tapos iba absent niya ako sa school kung ara ako pimple. Hindi ko promise. Grabe ka, Hindi ako conscious. pimple. Ay, absent ka lang. Okay lang nata mag-absent ka. 2 days. Ta na imo Ipahil. Hindi ka pwede makita sa teachers mo or classmates ka may pimple. Mama. Tapos ano siya, mas conscious pa siya sa amon. Sa amin, Kung nagdako na kami, orange ang dinner mo ha. Grabe, mag-jogging ka raw. Gwapa ang mama ko. Oo. Makita ko picture mamaya. Kita ko si mama mo at si papa mo kay grabe gud kay sila ka Contrast gid kasi moreno si Papa. Ang daddy ko, super moreno. Ang mama naman, super Puti. puti. Hoy, pero grabe gud magdisiplina yung parents sa inyo, no? Kaya nga naman, ang uban ana maghiwalay naman. Ang uban ang iban yan kanang ang uban sa mga kambal magkita na murag na anay secret na kaligut-gut ba. Secret nga kasuko siyang kambal, ang isa pod na po secret nga kasuko dili pwede ingon kay kasapan man sila magpapa. Oo. Pero ang uban na mohiwalay na ko. Mohinay-hinay na ko kadtong ibang bansa kay para na ako kay permi na lang siya o adto na ko sa ibang bansa. Gani po isa dili ko uy kay di na ko ganahan sa iya kay kanang ana. Pero secret lang to kay di man to pwede ingon kay igsuon man mo. At the end of the day kanang kadugo man gid mo. Pero sa ila di jud ka makikita kay naman parehas sila gusto. Parehas mo college ba to? College kayo pareho kami sa Samon nga Di eskwelahan. man mo magbola. Hindi, pero may twist na kada pareho ate. Ang amon, bisan pareho kami college, pareho kami kang course, gimpi sa amon tatay. Nag-ano siya, again ko, niyang class is, TTHS, ako yung MWF. Kag wala kami ga pareho units every Kay para, sem. Ako, makakuha sa iba ng unit. Sa natunan ko na, ipasa ko naman si iya. Ang Sa natunan next niya, ko ipasa oo. niya naman sa ako. Para wala bagsak. Para wala ba, Pero fail. never kami nag-classmates Oh, sa hindi whole kami classmates. college. Pero isang inyong college lang, isa lang Oo. inyong college. Ang kamaayo siguro na-realize na ko karon nga ang gimo sa inyong mama sa inyo nga gid no. Nga bata pa lang mo gikuan na gid mo mindset na gid sa usag-usa ninyo nga duol gid mo isa lang gid mo og kanang usa tawag na pusod. Kaya nga naman sukad pa lang bata ninyo di na nimo kaya nga wala siya. Oh, same but different. Di Oo. po di mo kaya nga wala siya. Mupili ka, desisyon ka og bagay na kinahanglan naa si na si Jai. Kailangan po naa si George. So kailangan murag ka ng part good sa imong life ang imo igsuon nga si Jai. Oo, dako impact. Kasi siyempre, everyday kami upod daan. Tapos, kami mga nuances, kag mga isa lang katulog kay, Kaintindihan na kami. Na hindi gid sila kaintindi. Hindi. As in. Bisan mga friends ko, bisan ga Ilonggo, kami sa ila, tubang, hindi on sila mo kaintindi. Teka na, siguro sa maghambal. Pero ma-consider gid nga best friends o best friend gid ninyong usag-usa. Oo naman. Of course. Ang tawa sa amon, hindi kami sweet sa isa kang isa. Wala kami gahag, wala kami beso-beso. Oh, kaya nanamakan kami. Ay, pareho na kami tsura. Tsura ka. Pero tamang kami ka-sweet sa amon family. Pero kung sa amon, diba, oh, hug kayo or kiss. Yeah, Hindi kami ganun kasaho. kami. Hindi kami kasaho. Kay pero grabe inyong kwan kay kadalihok yun na sila si Jai, si George. Ano Pareho yun na gid. sila priority gid nilang usag-usa. Pero about ba sa love life? Ay, lainay. Laiday. Pares mo type. Hindi. Tawa-tawa ate, nagbaliskad kami tay. Oo. Kaysa una, wala man di ang migo ni Jaira. Sa una daan, bet ko kita ni Pinoy ba? Tapos siya, afam-afam. Tapos nagbaliskad, subong. Sa iya, long term niya, subong Pinoy. Ako ya, date pa man lang. May single man ko gyapon, pero date ko mga Affirm. iba na lahi. Iba-iba inyong season. Iba yung season. At the end of the day, mo baliktad yun, mo parehas lagi hapon. Oo, grabe. Nagbaliktad ba na? Kaya ano ni parehas mga nakagusto na sa apam-apam na pod. Ikaw na pod karon nga moreno na pod ka. Pinoy. Ang akin nga sa buong, diba, kasi nung pandemic, bala no, nag-iba. Kaya nagmasakit man isang pandemic. Tingnan, Iba na niya, po, mako. doktor, subong ginadate. Di ba naman sakit ako? So, kailangan doktor ba? So, doktor, nagme-medicine ang jowa ko ngayon. Para, you know. Kung mahimatay man sa may masalok. Pero ever since gud wala gud babugid mo nga nagpares o crush. Kuya Robby. Si Kuya Robby lang talaga. Si Robby lang gud ang makapag-away sa inyong duha. Hindi man kami nag-away, gani eh. Parang, George, Kaso kapag, di ba sa una, siyempre crush pa lang naman si Kuya Robby. Nag-work na kami, nag-upod na kami. Tapos, kung sino una, sapak ko ni Kuya Robby, agin sapak ni Kuya Robby. Mga gano'n naman kami. Gapa, hindi sanay kami kung pero sino. joke Joke lang namin. lang Pero wala namin. kami ano doon away-away. Gid sa Pero lalaki. siya lang yung same naming crush sa lahat.
Wala, oy, Robby, di ikaw ra man gyud ang makakuan, oy, makadahilan nga mag-away ning kambal ba kay nakakras siya, pero dili magyud ka ng binuang-binuang lang. Pero si Robby ra gyud ay, pero the rest ana tong bata pa mo, wa gyud mo Wala, gid lainay, gidamon niya nga mga Type. amigo. Mga amigo namon lainay man. Lainay man. Pero karon kanang murag hapit na mo pareha. Kay nagbaliktad na ang inyuhang Oo, nagbaliktad na pero siya na yun a famous Ah, niya. Ako, Kay ya, para ano nam i-upgrade kong lahi namo. Hoy, pero kanani kay ako magwa mo ko igsuon nga babae. Wala ko lalaki tanan 3 boys and I am the only girl. Hello! Baliktad! 3 girls, 1 boy! Swerte ba ya? Swerte ba ya? Nakulban ko ba? Abi na ko kung saan. Abi na ko saan. Wala ako pa. Wala problema sa 3 boys and 1 girl. Parehas, baliktad yan. Swerte yan. Swerte ko ano tatlo, kung tatlo Swerte yan. isa. As in, Swerte na yan sa Mana, Chinese. malas lagi ako now. Pero, ako magagawa. So, lami kayong feeling ba nga na kay igsuon nga babae? Lami kayong feeling, namit. Kay gampang kami, Kami tatlo. tatlo pa kami dami, babae. So, Stricto si kuya sa amon. Mas stricto pa siya sa amon parents. Kasi protective siya. Mas budlay imo. Kay ikaw lang isa babae. Ako ang stricto sa ilaha. Ikaw magulang ka? Hindi, ang pangtulo ko, pero ako ang murag ka ng murag ati-ati nila ba? Ay, to. Kay murag ako man ilang murag ka ng murag na, murag na, mami. Pero kung may kapangalyag sa imo ate, siyempre tatlo ka baka pero makabakod. tung bata pa ko, kanang sa eskwelahan, sila ang tagapangakig sa mga gaaway sa ako. amo ginaya. Pero kay mga nadagko man tong mga lalaki, pero karon ako na ang murag ako ang gadesisyon sa among pamilya, sa akong mamagpapa. So, makaingon jud ko nga lahi pod nga na igsuon nga babae. Nga mo jud ko nakita na ko nga swerte kaayo mo pares pamugnaw. Usahay ba ma-realize naaba mo naabot ay satul no. Naabay naabot sa inyong kinabuhi usahay ba nga nakaingon mo nga kanang unta wala ko'y kambal oy. Feeling ko mabudlayan Kami kami. wala kambal. Kaya imagine, bala ate, kung sa makadto kami sa mga event, nga ikaw lang isa, mahuya kami. Pero kung kami duwa, wala Wala ikaw labot, yak, kailang kami duwa. O kaya namon, kabos bla, example, hindi kayo mahuya mag-approach. Pero syempre, kung kilala ni Jai, hindi ko kilala, dumi mga amo na nga Tinatawag instance. ako minsan, hi, George, ari ka di. Hello, gahala po. Para hindi ka sa number. Para hindi ka na lang pala ano, no? Basi, wala ka pa napak si George. Si Jai, oo. Basi, wala ka pa napak, bala ang isa. Hi ka na lang din para fair lang. Pero mas namin, ija duwa kami. Dumas ano kami, confident kung duwa. So kana nakatapakuta naman ko nga unta wala na lang ko'y kambal. Kani mo naabot mo sa moment ninyo kanos aba ni nga moment, everyday ba ni nga moment nga makaingon ka nga ay salamat na ko'y kambal. Oo, mas hapos ang kabuhi namon kung ara kami sa Promise, yeah. So sa everyday kaisa. nila ginaingon sa Ginoo, Lord salamat kay na ko'y kambal. Oo naman, thank you, Gidya. As in, grateful gid kami kay sa Ginoo. May lang kami, actually, ginswerte, Gidya. Sa amon, gina family, ginambala kami lucky twins, Gidya. Kagiso ate, gintistingan, gina sang mga iba, no? Gataya, gadaog bala kami ba? Oo. Wala Nag-noodle kami, tumingin na naman yung First ever nga naka 2 million na case kami. Wala kami syempre nag-deal kami. Sayang. Pero 2 million ang case namon. Saan minute to win it? Pag nag-game ko sa 1 million. Oo. Swerte, sa gid mga ba? tapos kung dalon kami sa mga syempre hindi man din pwede no. Sa mga mga taya-taya ba. Ang upod na mo kakadaog syempre hindi ka lang kaya Sige, magtaya. try ko lang i-off doon kamo kung gadaog. Gadaog, bala. Swerte, Jun. Mao gani swerte karon ba gani nga nakabalo ko sa inyong kinabuhi nga istorya tong sa subong na bata para pagid mo. Nakaingon magi ko nga lucky twins gid mo kay imposible kana Guinness World of Record man na nga 8 months mo na boy normal delivery mo. Nya tanawang mga tao diri tanan una amaze sa inyo ako pati among direktor mag-inom pag-inom mo pangkalmad dire. Kay ganaman kay paspas ta kay iba ka nang marong paspas ta Kasi ni sa hindi kita makadasig. Ginbagalan ko nagja-direct ya promise. Pero kabalo man nakita gyud ako nga very kuan gyud mo strong gyud mo sa tanan nga inyong ginasudlan sa kinabuhi. Kay karon nabal-an ako nga naa gyud daay mo gisudlan karon nga kuan daw mo Navy Reservist. Oo, grabe. Wala gyapon mo naghiwalay no? Hindi, siya ni una. Ako una. Kay heartbroken siya. Udi ka na mag-heartbroken. Kung dili ka magsakag bukin, dili ka mag-bits-bits, mag-reservist na. Daw na tabo sa akon. Actually, nag-start na ko sang after ko bigo gid sa akon nga isa ka relationship. Pero Nag-start 2 years ago. Oo, 2 years ago. Last year ko 2 years ago, Spartan ko anay. Before ko nag-delivery service, nag-Spartan ang sports ko. Tapos doon na ano na ko. Hala, grabe, doon na adrenaline ako. Galantaw lang ko na siya. Galantaw lang siya. Okay ka lang, malipong ka. Tubig. Aral lang sa permis. I finish
finish line. Oo, wala ko yung Indra. Oo. Dayon, after that, sang ako, nga pag sang Spartan ko, gusto ko ba na may higher purpose naman, do, mas ma-level up naman ang ano, kay do self-satisfaction lang gidi ang Spartan. Tapos mo ang 21, 10, 5, damo, naka-recess eh. So parang, gusto ko na parang mas purpose. So nag-intra ko, Navy Reservice. Nakilibot ko. Ginipos Sa ko may lang. nag-ingon anak sa imong Navy Reservice. Kinsa nag? Last May nagbakal sa Bazaar. May nagbakal sa bazaar, namon. May isa sundalo daw siya. Hala, gusto ko na. Gai ko Kai ko papeles, ginipos ko lang, ginikumpleto ko Wala papeles. ko yung kabalo. nagbasa Nang ko. intra-intra siya. Jai, ikaw na lang bahala, kayo magpupuyat na. Oo, ginito-into ako mga utot. Abi ko bilang sini. Kailangan ko na May war, sis, man, si Mano. Si OA ko na. Sis, mas hindi mo na kaya. Tutuod lang, sis. Inikaya ko kung ano mo matabo sa akin. Kasi wala to signal, no emergency call, itawagan nyo na lang kung mag-chat. Niya kami ba? Huy, kay kung sabi may tabo ikaw may padala dito sa kuan sa island. Oo, kailangan. Tapos. Pero amo na, ang Navy Service, do medyo kabiguan, middle, pa healing stage na yon ang Navy Service. Kung baga ka ni siya, medyo naka-move on na ka. Naka-move on na, pero nagbalik mong yapon. Di kay lami, manggod kay ka na mapanington ka, nya magkaroon Kusog. sa purpose bas imong kuan ba. Pero with tubig, kasi ang ako ni, kay Navy ka man. So tubig talaga at saka physical. ano hilig na ka Pausog. maligong dagat, hilig ka Kaila, hindi ko nga ni kabalo magtulo. Wala ko kabalo mag-swimming, pero nag-delivery service ko. Hindi kapag buyan kung hindi ka makabalo. So natunan ko gid paano mag-survive sa tubig. Oo, gwapo na siya kay kuan ang swimming baya no, kay kuan baya na skills baya na siya nga kailangan ni mabukat na kay in case of emergency kabalo ka mo Kailangan. maluwas imong sarili. So 3 ang months. lawin abot diri So pag after ang 3 months na training. 3 months sa training. Kay ang si Kuya ni Jason ni mo kamapod sa Air Force Reservist man si Jason. Mas more on baril sila. barok sa mga airplane physical. sila. Ikaw, Barko. sa naman mo pagkuan siya? Mark, ako, after a month siguro, Kay di ba na coma scare si Jai before atong natubig siya. Nakulbaan ko. Sa tanan Spartan ginpa-intra ko man ni siya. Oo. Kag di yung Navy, mo kailangan mo na ginadulaon imo hadlock dai. Kailangan mo intra-intra. Ginpasa ko papeles siya iya. Ma-training ka na ba? Nakibot ko. Sisindo, hindi ko ba na-back out na ko? Ara ng papeles ko, ready na. Ma-show up na lang ko. Nalipong mo ni siya sa first day. Wala. Gintawagan ko imo utod dumalipong na gid. Kay tamaan gid siya kainit. Grabe kag wala ka bla tulog 5 AM to 5 PM da ng training straight. Ti ako wala ko tulog 30 minutes so tulog ko. Dumalipong ko ba? Nalipong gid siya. Nalipong ko. Ano lang video ko siya. Malipong ko. Nag-ready. Nakabalon ako dahil malipong ko. Kaya ready ko for me. For me, mako kakalipungan, bay. Oo. Malipong ko, tinatumbagid ko. So, tabang Nasa lo man sa. Nasa lo. Wala Ara kang ko to. guilty nga. Ikaw man ang nakapasulit. Part man sa nagtusog sa subong. So di na ka mahadlok sa iyaha nga malipong siya. Kaya dapat kasi daan dumakonquer yung amo na blang hadlock how para sa next mas kusog na sa tina-survive man ang kay mabundok ka man na 4 days 3 nights na kaya yaman. Oh. Kaya So ka. ibig sabihin na extend na nimo na stretch na nimo imuhang health nga kaya na daay nimo. Oo, grabe. As in, life-changing. Hanggang mindset niya after ko lipong hindi na ako malipong liwat. Oo, kaya huluya. Oo, di ba? Huluya na malipong So ba? speaking of lipong-lipong kay naa man gito yung nahitabo sa inyo sa unang gikwento gid ninyo nga nagtrending beto nga kanang grabe kay gito yung nahitabo nga Coma scare. na coma scare si kuan Si tungod Jaira. tong pandemic lagi niya. So balaan sa inom og tubig. Tubig. Oo. Noche Buena, before Oo. Noche Buena. So kabalo naman ta nahitabo ato nga na hospital lagi wa sa kabalo na humana ang Pasko nakamata na siya ana na mao na gitong ginabuhi and the rest is history. Di ba napay second pa nahitaboan ito nagkikwento niyo sa kuang nga sa Paris mo. Oh my goodness! Nag-Europe kami, nalipungan ni sa Milan. Gapa namin ay bayo ko gapa-gapa. Feeling mo. Ganda-ganda. Nalipong ko. Basta gay, tamaan kay init. Hindi ko kaya. Dudiri ho, tamaan kay init, no? Pagkalo ka pirmi eh. Oo, gaka. Tamaan to di ba? Biskan may roof ba? May to balance. Kagala kalain pa sa paglipong niya, kay gumudlo mata. Tiyab ko, istorya ko sa iya. Ba ko, kabalo na siya, di ba ko malipong sa hambalan niya ko nga, Judge, dumalipong ko. Kabe, malipong ko, Mangita, malipong. ta restaurant, mapungko, takalmahan mo ng lipong mo. Ana nga, Hulta, ana hulta, nga. hulta. Tuli, Okay, tuli. okay, hambalan niya ko. Oo, malipong ko. Nakatingin ka, okay. Gamo na lang sa. Okay ka lang, mangita, ta restaurant, gamo na lang sa. Lifti, tumudlo mata mo, abi mo bugtaw pa. Gulpi lang, naghigda sa ako. Nakamudlo mata. Dugay, mga 10 minutes pa nag-close. As in, kas kay... Sabi ko, okay lang. Tingnan mo, naka-crop top kami, kag mga naka-sexy, nga mga dress-dress. Kasi syempre, aura kami sa Europe eh. Yan ang lahi namin eh. Ikaw na jowa mo. So da yun. Ay, di ba?
So dayon, amo na paglipong niya, kabro ambulance tamo damo. Tapos sila lang duha ang magkauban sa travel, wala gyud iba. Wala, kami dalawa lang nagbuo kami tour, layo sa amon nga ano, kay wala kami signal. Naglibot-libot kami ba? So gyud sa nimo kita na nimo sa Damo-damo, nag-rescue. Damo-damo. Kaya nakita nila kapit, gapahan sila sa amon. Nakibot, gipabong ko sa isa ka restaurant, malmal nga restaurant to. Ginpainom ko, anong ginpainom sa Sugar nga may tubig, sugar nga may, Salt nga may asin nga may tubig. tubig. Tapos, may nagkadto to, parang Indian siya nga race. Nga Ay, mo doktor. Sigurado ka? Abi ko, ma-hospital na ko mo, man. Uy, naghasik pa kayo ng lagi sa ano sa ibang bansa Tapos no. na, after ko bugtaw, okay na ko, I'm okay. Kaya kumalipo ko dan, okay na ko. Gakurungan, kablang nga gulpihan, Do, okay na ko na dayon. Kaya after ko mas-scare, amo mo na sa abi, abla December 25, gapon do Christmas lang, gapon, okay na ta, abi, 5 minutes lang sa nalipong, gidugay na. So ingana gyud daw iya. After na kato nakoma siya nga tong Christmas, giingon gyud sa doktor nga opo nga malipong gyud siya anytime. And since Normal na oh, sa sang ako. bata, sabi sa amon. Kay sa amon, bisang pagwa na sa tiyan ni mama, dugayan siya hibi after pakpa ni Di ba ako doktor. magtugayan kay Ibi? So, ang hambal ni mama, basi ang heart niya or what? Masakiton daw, isa sa twin talaga. Normal, ginaya. Kagulag ikaw ga masakit, yakis alang ikaw magmasakit. Normal. Si Jai, dokis abi, Do, mas normal sa kondo. Sige lang iampo lang nato. Na, pero kung saan pa pakiramdam nimo tong nalipong ka mura na kag natulog. Oo, do kalipat. Pero ang hinga nimo, di ka makahinga or makahinga man. Normal, magani. Amo na may inhaler na sa subong. Permi ko may inhaler. Para May doon ko kahang. maglipongan sa may kahang-kahang sa buhi sa. Oo. Doon ka nakabuligid. Ulig niya sa akong inhaler. Grabe, uy, kamong duha bang igsuon. Pwede ba tubig sa di kay gipuragi kapoy, murag gihangap ka ba? Tari tubig. Inom sa tubig. Cheers, kay grabe ang hakak sa gusto. Pwede pang nimbiyahe og kanang pila ka kilometro ba? Pero siyempre dili asa to ang ay, grabe ka siya mag-inom. Wow. Pinapunggan ko na gani. May gid siya mainom og tubig. Ako mo lang influensya sa iya mag-inom tubig. Habal niya ko, Jai, gusto mo magkinis? Kabalo ka? Sobra, dapat ko ng tubig. Baw. Eh, sobra man imo Oo, ya. kasi 30 glasses. Naging 30 glasses a day ko ba? 30, tapos ang before Sa siya na siya buwan may na. tumbler na siya permig, dila sa tubig. So ikaw, Sunod man ko, ang tumbler ko mas dako. Di na kumatos eh. Kaya kung sobrahan ka tubig mo, pati ang mga vitamins mo, ang mga natural mo, nga mga na dapat sa lawas mo, na flush out mo na. Wala na sulod. Kaya ang kidney mo, permi gagiho, kaya gaihi ka eh. So tama dai wag sasakto lang. tama Sakto lang to, dapat. oo. 8 to 10. Oo. So mo ni narata karon sa takong problema, grabe. Wala na to nagyan ato pati ko kay naman. Wala pa na pangutana no ning gitubag na nila. Pas jud kay ni nga pagka-istorya mo nang tawag nga fast talk. Mo gini sa tanan-tanan nga kuan on mo gini ang fast talk. Dili kita pwede magkamalian eh. So nata sa takong problema kay daghan man gyud nakahibaw nga nakatan-aw sa mga twin telepathy. Ay! Kaya syempre, pag twin telepathy, kabalo yun na sila sa gusto siyang kambal, o kabalo sila sa gusto nila sa usag-usa, parehas na na gusto, o daghan po binabalaan nga kanang same good kayo mong mga gusto, nali mga bagay nga gagmay na maiya para, pero na uban parehas, halos na parehas good mo. Pero syempre, karo nga panahon na, di good pwede nga kanang ay kato ako ang kambal man gi-flash naman siya sa CR di pwede nga di ko mo sabay sa inyo ha. So ako mag-triplets na tang tulo karon. So, syempre, muna na siya kitawag nga si Jai, si George, si Jai, at saka si Lai. Yeah! Yan. Gasing tayo. Oo, kasi pwede po si George, si Jai, at si Jems. Nagkakambal mo. So, karon naata karon ato ning suoton karon kay Tantulo. Wow. Ayaw niyo huna-huna ang nasuot na ni sa asap ha, kay wala. Kay kanis siya, first time pa ni siya nga suoton diri ah. Okay? Yan. Ay. Ayan pala yan. Ayan. Ayan. Okay, so Dali lang yun. buligi ko. Tabang bulig. Amon sa among buligi ko. Kasadya mo ni man. Sadya, gito mga Ilonggo. Kasi ang mga Ilonggo at Bisaya, sobra ka-close. Alam mo ba na, may kwento ko sa inyo na kanang about sa kuwan. Abi ko bla ato, may kapid ka, Diyos ka. Buang po din sila kaya na. Kaya ko tinuod po dito na espiritu na nalibang akong mamahabaw ng anak sa ako. Budlay, di ba ate, maglibang ka. Kung hindi ka gina pwede kakaon. Hindi ka pwede Kung magutom kayo, kung malipong kayo, may magbun, Di, muna isisaryan ka. Kaya hindi mo kaya mag-normal delivery. Muna si mama ninyo strong kayo. Ato ning kaon kay si mama manggod kay masigaw. Sa imo anak, ate, normal. Normal delivery po. Pinakaoras, wala ka.
kuan po, sa 3 days delivery man to, biscuit lang ko. Pero kailangan na kay lakas man baya para naman po kay kuan manggod, naman kay dextrose mo na hindi ka pwede magkuan na. Sige. Unsa naman. Aya, mo na nakita karon na sa dakong problema, nagsuot na taog ani, karon mo sayaw ta og salsa. Okay. Karon kay triplets na ta. Kay akong triplets lagi na ako ganyan, na plus lagi na ako ganina. So karon makikuan ako sa inyo, makikambal ako sa inyo triplets na ta og naatay mga pangutana nga dapat pares gud tubag tanan. Hala kong lainay, TV answer. Kung lainay ka nang butangan ta og kuan sa nawong. Kung lainay siyempre kuan na ta pero explain lang kung ngano basig nganong ingani imong nalahi imong tubag ana. Pero ako I will do my best na makaparehas jud ko sa inyo nga maparehas og mga mental ko sa inyo ha. Basig madiretso na ko sa mental hospital. So diretso na tato. I-test nato ha kung ato pagka mental telepathy sa triplets nato kung kaya ba gyud nato nga magparehas gyud tag tubag. So mo na starts now. Ako mang pangutana. Ding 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 ding. So tama 3 seconds pagtubag, 3 seconds anak dayon. Okay. Kung tagaan mo og regalo, unsa ang best gift para sa usa ka babae? Kung tagaan og regalo, unsa ang best gift para sa usa ka babae? Best gift para sa usa ka babae. 1, 2, 3. Jewelry. Ay, money. Very wise. Ako isang laki. Ako man iprinda ko. Uy, kambal gud ay sila kay naagid sila yung jewelry. Ako kay money kasi iba na ang usapan. Ilaban ang kapirahan. Okay, failed ko. So 1 point na ako. 1 point na ako, mali. 1 point na kayo dyan, nilagay nyo dyan, 1 point kayo. So ako, next na question. May mga point system tayo dito. Next question. Sayang jewelry sana nung isip ko. Unsa ang ideal nga pamatasan ni Jai sa usa ka lalaki? Unsa ang ideal na pamatasan ni Jai sa usa? Ilonggo mo ng sabat. Oh. Pwede ilonggo. Oh. Tawa. 1, 2, 3. Ha! Manggarano. Oh! Ako parehang mo! Oh my God! Ay, mukhang pera ako nakaroon. Manggaranon. Sakto na. Anong gusto pa ni Diyos? Manggaranon. Lahat ng mga... Mayaman. Doon man. Lahat mayaman eh. Pero wala problema na. Okay na siya. Kay jewelry. Siyempre, pabuot ko no abi. Okay, 2 points na. Ako 1 point. 1 point ko. Okay. Ang sala ko. Ikaw in-expose mo ko Pabutan-butan gid no. Okay. Kinda. Next. Kung magkakaada mo og superpower, kung naamoy superpower, unsa man ni? Kul ba? Anibla. Pwede pa rin kami. Ready? 1, 2, 3. Jumper. Lupa! Hapit na hapit. Anong jumper man? Kami kasi, may napanood kami na Movie. Jumper, jumper yung power niya. Di ba? For example, matulog ka, pag bugtaw mo, sa Italy, pag bugtaw mo sa bangko, kunoy mo pera. Di kami ni Jai Fermi. Example, kung traffic ba, o bangko ka dapat, kung masuguay kami, bila kami mga responsibilidad, o ikaw tayo bangko, jumper na lang ko. Pero may Ginambal. Ti jumper, ginambal ko yun. Lupa! Same. So 1 point din ako. Yes. Pero ang parang mas gusto na ko jumper. Para pag makalibre ko kuryente sa kuan. Ibang jumper pala yun. Bawal yun na jumper. Bawal mag-jumper ha. Kaya magbayad yung kuryente na to. 2 points is ilamat. I love you. Ayan. Next is kung makauli ka og probinsya, unsang pasalubong ang inyong dalon pabalik? Kung mobalik mo sa Negros, unsa ang inyong pasalubong na ginadala de permi? From Negros sa Manila, From Manila to Negros. Hala. Damo, gani, pero amo na na ning parapos. Ay, di ka kabalo. Wait lang
Kita ko ito ni Buwan. Hala, vanilla, to bacolod ha? Manila to bakulod. Ay, Manila, tubakulod. Ako makulod, Ben na. Manila to bakulod. Manila, tubakulod. Hala, sadya gid. Alin sa Manila, ko'y dalawang ko probinsya. Oh, halin sa Manila, dalon mo sa probinsya. Ay. Ano niya? Anong ulo, no? Uy, bad yun. Halin sa Manila. Manila, kamudlay man man. Manila to bacolod. Oo. Dalon ni mo pirmi sa imuhang mama, papa dito sa Bacolod. Dalon ni mo pirmi sa imong mama. Ay naku, mama ko kabalo kong bitbiton ko. Lisa din ay makipag-alam tayo, makihit ta sa pagkatambal. 1, 2, 3! Ano yan? Sanina. Ay, alam, money! Yes! Money, vitamin. Ay, tambal yun ay sila. Hoy, dai. Sanina, damit. Oh, bayo! Rita, 1-1-1. Pariyo ka mo, pariyo ka. Galing na, Ma'am Lakiki, sa ano, Bacolod. Mas namit yun ang cake sa kuwan. Oh, Bacolod, grabe. Pera talaga yan. Pag Pera talaga, probinsya. Pagpira talaga. Nanay ko, anak, pera na lang. Di ba? Huwag nang bumili. Oo. Vitamin. Bangko. Masaya ka, di na kita mo uli gani. Ato na ipadala na lang. Next. Last na to. Last two. Ano, pakunta na to. Kung naa kay ikalat nga chismis, mahitungod sa imong igsuon, unsa ni? Kung naa mo'y kuan nga kuan nga chismis, unsa man ni? Hindi ako sure. Tingnan natin. Lainay ni. Kasi ajay lain ko, no? Oo, lainay ni. Ikaw ang mo-approve kung okay sa iya. Ikaw mo-approve kung okay. Okay, 1, 2, 3. Love life. Uy, ako tig-ab. Tig-ab burp. Oh. Si Jai, kabalo na sa mag-burp A to Z. Talent ko yan. Talent. Sample. Kuya, ako itapusan, pero kaya ko yung tapusan. 100 pa. Uy, hindi ka, di ba, suwa, di ba gaasig? Tama, nakatubig. Nakatubig. Grabe. Sa tama ang tigab. Tig-ab. Tama Love ang... life. Chismis ko yan. Bawal ang love life ko, i-chismis. Wala pa kasi. Ako kay sabaan. Ano, tisabaan? Pagka maingay, saba kayo mong duha. Kani magpagkay mga ingay yung dalawa. Akala ko pala, saging. Oo, saba. Sagi nga saba. Iba mo na Bisaya pud sa kuan nga. Sige. Okay, wala ko'y points kay Porna. Next. Last na to, last. Last. Okay. Uy naman to pagkay. Parang itong shake. Most beautiful na Bisaya para sa inyong dalawa. Most beautiful na Bisaya na nakita ninyo. Beautiful. Sobra kagwapa. Sobra kagwapa yun, ha? Katawa-katawa lagi mo kasi balik na, ha? Beautiful na Bisaya. Napaus ko. Tawa. Okay. 1, 2, 3, go! Ate Bella! Gasingkid daya. Uy, gasig, gid niya. So, pares gid kami na utak. So, 1 point. Ate Mela, yan, not just inside and out. Beautiful inside. Dili ka sila si Jud at is very genuine jud kay ni sila nga mga pagkamanghod na mo dili sa Pinoy Big Brother. Mo na ma-proud jud ko ba kay nga isa lang bi ang father natin dito, si Direk Loren. So talagang alam mo yung talagang kasi hindi naman tayo makikita kung hindi si Direk Loren makikita sa atin, no? Siya talaga yun. Nag-joke-joke pa kami dati, Direk Loren. Doon nakita, diba? Nakikita mo sa TV. Kung pumbinsyana, kadaan, duga ka mag-uhan ka nga maglantaw ka sa TV. Uy, dulain ni Mapchura sa personal. Joke nam. Joke nam. Pagkita nam, boss na pala namin. Kasi Ma'am Charo, pag LMK, sabi namin, first meeting. Oh my God. Pero kabalo man gid sila nga marespeto mo. Nakaranapilang yun ninyo, komportable mo sa ilang. Kay bata ka pa pala, wala ka pa idea. So, nahiya ka na kasi boss mo na. Tapos isip mo to, so tunggi mo na ako sa una. Ano yung ginawa ko natin? Kauluya. Kauluya man. Ayan. So karon, syempre kay nahuman naman itong bat-bat ang atuang akong problema na ka rin sa tuang ultimate yaw-yaw.
sa atong mga mama kay magsige man na sila yaw-yaw nga. Unsa ba ka Diyos at chay mata na mo din ha. Unsa man ning kwarta ako lang mangining ginakuan, ginapulot na ako ni di sige na. So naagi po tay matun-aw. Damo gidyaw-yaw sa Oo. amon. Di ba damo yaw-yaw pero natay matun-an nga mga lesson sa tong mga mama. So kani siya unsa inyo ang ultimate yaw-yaw nga matun-an nga natun-an ninyo sa inyong journey sa inyong kinabuhi nga busag usab mo kakambal. Ang amon, gidya pa-learn sa amon, yan ni George, siya sang mama ko. Ano gidya, like, do pa bungol ba lang amo na nga hindi, for example, Sa showbiz, kayaan ha? ka, hindi mo pa pabungol Hindi ka mo ka. pag idibdibon. Oo. Kasi palakasan, may isang personality dito sa showbiz Yes. eh. Oo, padala kasi imo bashes, ikaw pirdi. Di. Kami siya, lagi kami kapadala. Bis kami i-bash kami gamay, wala kami Sadyahan, ang kami tawaan lang namon. Gintudloan kami nga hindi ka, parang hindi ka makonsume, humble, gidya, mama da namon. Super, gidya ka, religious, Juice bala na. kag everyday kasimba. So, hindi yung gipaglimtan inyo mga lula, mga Kaglabing ka. ginikanan. Ang akon, pag nga na-learn, is English ko na lang ha. You are stronger than you think. Oo. Ang mo gina-permi, kitungod, akala mo minsan sa buhay nga, hindi mo kaya, pero kaya mo gali. Amo na, amo gina always. Ako ang naturan ako sa inyong duha gyud no kay makaingon jud ko nga grabe gyud ang gi-instill nga disiplina sa inyong mamagpapa nga mao na mo karon kung unsa mo karon tungod sa inyong mamagpapa nga pagdisiplina. Kay kita man gud usahay bata pa ta sa unang utak kabalo kung buutan gyud or dili kay nagakuan pa man ta nagasugod Kulbaan man sila blas amon ate before, kaya abi nila dungol-dungol kami yan ni Jaira. Nakibot sila, Nga nga abi, responsable. bibi, hala ba si Pakuya, anong pamilya na mo? Hindi sila gusto magpibibi kami before. Kasi probinsyana, kama-college ka Ay, na di ba? diretsyo. Ano ka, bibakid ka ba? Gasaw-sa, o di ka tawa-tawa. Boss, ano da, i-share mo sa TV nga, pamilya na ton, ha? Pero nakibot sila sa amon. Nakatalawa ka sa nga kanang sa abi nila wala mo'y natun-an, Oo. abi nila nga kanang ilang mga ginaistorya na adto lang sa waist ba pero wala sila kabalo nga inyo hading sa isip o gisa puso gyud ninyo. Yes. So na proud jud ko sa pagdisiplina sa inyo kay naman ang mga bata pa lang disiplinahon na gyud para pagdako nila dili sila sakit sa ulo. Oo. Thank you. Gina sa mama ko, papa. Iba, yes! Kabalo ka, Timelay, lainay amon, papa, kag mama. Ang papa namon, super funny. Mama ko, Super conservative. mahuyaon. Kag mama ko, mamadri na na. Oo. Dapat mamadri. Trikot sang tatay ko. 6 months before. 6 months before, naghalin siya. Doon 6 months. Nagmasakit siya. Oo, doon nagwa siya na sa kumbento. Hambal niya, sige, mapahuway ko. Na-meet itong tatay ko. Tapos, After 3 days, nagpakasal. After super love 3 days, story. super in love. Grabe in love. So nakuan siya sa humor ni Papa nimo. o Sadya karon si sa- Papa. Sadya, tawa-tawa. So gimit gyud sila halfway para makita gyud ninyo ang kalibutan. Oo. Yes! Doon. Thank you, Mama Papa. Gagawin ko ang lahat para sa lahi natin. Ito naman may lahi ng ibang bansa. So kanina nakoy pangutana sa inyong do kung unsa ang pinaka-favorite ninyo nga Bisaya na word or Ilonggo na word and pwede niyo i-explain kung unsa man ni sa kay itudlo nato sa tong mga kuan ni Zen. Dapat inspiring. Oy, pwede inspiring, pwede niyo insert ano kanang kuan, binuang. One word. Damo, nang ikabalo yan, Pero namit. isa-isa mo, namit. Namit. Namit, gid. Masarap. Oo. Yun. Yummy, daan mo sa Ilongga. Ikaw, ya. Ang favorite ko nga tagline, basta Ilongga. Basta Ilongga, gwapa, mga Oo, ganon. Oo. Ah. Pero, gwapa. Gwapa. So namit gid and Gwapa. O ang pinakagusto na ko sila kay kanang pagkakuan nila ba kanang sana malambing kay gid mo ba. Grabe gid mo kay ka malambing ko sa. Abi na, hindi ya. Hoy, sobra mo ka malambing. Pas-pas lang yung kay mo makana na gid lahat ng mga tao na nakaganon asa sila. Ana sila, uy, mura sila ganang good luck sa ato ang kuan dira sa ato mahimo og kanang sana subtitle please drink your vitamins. Slow mo lang namin. Pero karon siyempre kay kanang tagaan mi yung time John say salamat kay sa inyo ha. Thank you, Amen. ma'am. Super enjoy din kami. Magbalik-balik lang mo diri ha kay kanang kanisa ang naing ani katulang na mga guest din niya sa kuan on one. Kani gamay lang itaw na magpahalipay namo Thank you. Sa lamang sabay kayo siya ng doon, di man na mauna tong isa. Thank you kayo. Sana magkaroon sila ng show ba? Kana bang show ato sila show nga hosting pod ba nga kanang pare kay sabay man sila. Malingin ang ulo nila. Di na ni kinahanglan ba ikanang ito di sana kuan unto sila no. So thank you kaayo George and Jai. Thank you kayo sa inyong pag-uban sa amo unta nag-enjoy ko. Naa ba mo'y gustong pasalamatan or kay sa YouTube man ni naa man ni kuan kung gusto sa YouTube mo?
Hello sa tanan nga galantaw da subong. Thank you. Gid Ate Melay and sa whole team. Thank you so much for having us. And of course, just follow our social media accounts para updated kayo. Ajay Agpangan. At George Agpangan kasi doon lahat namin i-announce ang mga ganap namin sa live. Medyo marami-rami, so hindi ko pa alam kasi ang airing talaga nito when. So baka tapos na yung mga ganap, so laban lang. Kaya naman, see you. Thank you. Thank you, Kanon-One. Ate Melay, thank you. Kasadya-sadya, gid. Thank you, Gid. Ako, masadya jud ko kay naa mo din niya. Thank you, jud kaayo kay sa inyong pagkabisi na agyapon mo din niya. Og amping mo kanunay duha in tawon kambal og hinaot nga inyong mga dreams will become true. Ay! Hallelujah. Naku, yung abangan, adi ko magpamilya na kami separate. Yes. Ano ay han? Italangan naman ang bata namon, siyempre. Noon kung bata mo, kay kauna mabuti. No, ay binuangan nilang anak mo. Ako ang mama mo. Ako ang Once again, salamat kayo, George and John. Thank you! Salamat kay mga kuan ni Sen sa inyong paghatag og time sa ato ang tulumanon dinhi og unta nag-enjoy mo, og unta na-touch na mo inyong mga heart. Sa sunod na po nga episode diri asa One on one! Yay!